Ya pa ko sa unas kapos devoted Katoliko. Nga namang bro, devoted ka sa Katoliko bro, dayon. Nga namang nasa Badista man ka bro. Naabay nagpa-Bible study bagag pastor o sa may panan eh. Actually, ang testimony sa unas Katoliko pa ko, nagitanan sa kuha ng tanan mga bugoy-bugoy mga sinipat yung mga linihukad. Actually po, wala mang yun ko na nimbalin sa SDA tungod lang sa doktrina nila. Dili. Diri ko nimbalin ko diha bro, tungod kay nakita na ko ang mga kinaiya ba nga nakumpara na sa Katoliko nga lahi ang Katoliko ang ilang mga kinaiya nga gipakita sa kuha. Kay kato nga time bro, palahubog kay ko ato nga time sa diha nga nangabot ang mga 1,000 missionary. Nakatunan ako sige slag Bible studies ko pero wa ko'y pakialam sa ilang mga bersikulo nga gipanghatag kanang Sabado ug Bako wala man ko'y pakialaman na ang ako alam na pantayan sa ilaha nga grabe kay sila mo sakripisyo sa ilahang mga katigayunan. Dili ka pauliod sa inyong balay kung dili pug ka makakaundaan. So grabe pagpanggas ko ato, grabe lang pag abi-abi sa mga tao nga dili nila. Pero kan bro kanang magunsa man ning kaon panglawas bro unya wa putay kaon spiritual no. Lisod man kining busog kita nakapaniud to ta. Lami kay tusudan. How about ang ato ang kalag bro nakakaon bas lawas ni Kristo maumday na pangutana diha. Kanang gitawag og tinapay sa dalang kasulatan. Bali bro, inani bro kanang ang gitana bro. Sa dihang unsa man ni bro kanang nabay nag-Bible study ninyo diyang mga nagkrusada nga mga Seventh Adventist then itambong ka, naminaw ka, then human nakasabot ka sa ilahang kwan, ikuyog ka. Unsa may kwan ikaw ra gito ni uban sa Sabadista or unsa may kwan ani? Mao lagi taw ang ingon si Mua, ang testimonya sa kuan pagka himong Katoliko, before ko na himong Katoliko nga sa gilaay nako sa una so sige nako gubog-gubog nagampo gigos Ginoo bis dili pa ganin ta kumuto Ginoo ato nga time pero nagampo gyapon ko kunya di ko muto Ginoo ato nga time ang mga barkada nako tambagan kay nako nga bisag unsa to himon buhaton na to kay mamatay ta wala na tay mahimo dapat buhi pa ta buhaton na to ang tanan natong gusto nana ako ang una nagampo ko ato nga gilaay na ko sa kinabuhi kay halos na ko kada adlaw mahubog alas 4 bas kadlaw hubog na mo to nga nagampo ko sa Ginoo nga na instrumento yang gamiton aron mahimo pug yang instrumento sa uban. After mga tulo ka adlaw ningabot ang mga 1,000 missionary. 1,000 ka buok? Dili 1,000 missionary na ang ilang pangalan pero pangalan. Pangalan. Unsa man to sila nga kuan bro? Unsa man to sila nga denominasyon? Baptist, Alliance, Methodist? Yes, Adventist ta siya. Adventist. Sa missionary bumbed na sa Cavite ang kuan na training center. Dito na dito ang traininganan sa spiritual nga training. Dito mo na nga sa kuan pagkahimo na ko so wala pa ko na Adventist. Pag-abot atong kuan 1,000 missionaries bro, unsa man to isa ka imong balay nga brother, may buntag udto hapon, pwede mi sangyaw ana or unsa ba? Ang ilang trabaho dili lang sa pag-Bible study kundi pagtabang pod sa mga nagkinahanglan sama sa pagtan-aw nila nga naay mga hugason sila imong hugas na sila manilig naisiligon sila manlabag nailabunon mo na trabaho sa 1,000 missionary. So balik pag-abot ya bro unsa man gi-invite ka or ikaw jud mismo gianha sa imong balay? Ang among balay dool kuan na nila sa among silingan nagtukod sila dito og kanang training center sa 1,000 missionary. Silingan mo to nga madugay nag-Bible study sila. Nagtukod sila din. Kisa may ilang mga membro na nadaay mga Seventh Adventist dito or purong Katoliko ra gito palibot dito din. Sabay ko anan. Wala gid puros gito Katoliko ang palibot ato. So motong nagtukod sila kinsa may una nilang na membro na trainingan nila dito bro katong mga Katoliko sa nga wa pa mabunyagin nila unsa ba? Pero ang istorya na
nangita sila og katukuran sa training center Ah. sa kampo og asa nila asa sila makatukod. Kunya kay kanang resort diha sa Yisco sa kuan Andap Bambo. Botog pamilya kanang Bambo Yisco. Diha sa ilang pag-ampo ning offer ang tag-iya sa swimming pool nga kay sayang manggudang damgo naadoy dako nga simbahan gitukod sa ilang swimming pool pero wa siya kabalog unsa nga simbahan. Kunya mao to nga pag abot sa pastor sa Seventh Adventist ninghangyo dito pwede ba maka-training ang mga 1,000 missionary. Kunya niingon niyang asawa nga dili unta musugot ang asawa sa tag-iya sa resort pero ang yang bana niingon niyang bana nga tuguti na sila kaya nga kung damgo mao na niyang katumanan nga naay daghan tawo nga dili taga dire nga mga bot. Bato nga nakatukod sila dito og 1,000 missionary training center. Kung niangkod nga i-invite ko nila dito, walay lain nga Katoliko ang unang nindawat sa bautismo kung dili ako. Mo na nga. So unsa may grabe ang ni dawat ka silang bunyag bro kanang unsa may paagi silang pagbunyag bro kanang giwalihan ka daan gi-Bible studyhan ka. Siyempre, Bible studyhan ko Unsa may nila mga topic primero ana bro? Unsa may mga topic primero ana nga imong na-learn sa ilaha? Nasa 28 belief bro kanang 28 belief nila. Imo nang gitun-an ug imo nang gibasa ang ilang libro na ana diha. Unsa may kasagaran bro kanang mga sabat kanang baboy dili ano? Dili ko. Dili na sila automatic mo direct anang sabat. Primero ana dili na sila matag og Bible study. Unsa man ila bro? Maki-explain, makigamigo pa na sila niya pagkahuman. Ug masuod na kanila, mo request sila og prayer hangtod nga mamigo na gid mo. Hangtod nga makuha na nimo ang ilang kuan loob. Mao na bro nga musulod ang Bible study pero ang paagi sa ilang Bible study ikan gina siya sa pulong sa Ginoo, word of God ang una. Wala ba na ilang Bible study bro? Wala ba na kanang open forum nga Brad, pwede ko magkapangutana ng imong lecture Brad. So may ana wala pod. Ang pamaagi ana kay nahimo man kong 1,000 missionary after na bautismohan ko. So karon 1,000 missionary ka karon. Nahuman na pod ang akong kuan. Sa kuta-kuta din na. Dili ang pagtrabaho gid nimo sa Ginoo tibok gid nimo nang kinabuhi. Pero dito sa campus 1 year lang imong kuan dito depende lang sa imo kung ma-extend ka og dili. Balik na dito sa atong istoryahan gani nga. Nga pag sulod nila dito paghimo nila dito training center bunyag nakita nako ang mga batan-on dito nakumpara nako sa mga barkada nako sa una nga bisan ganig 5 dili pa maka fit in na pagpalit og ilimnon. Tingala ko dito kay bisan og mga tag 1,000 tag 500 ang kunon man nila nga sila mo gasto kana ko nga kuyaw ba anin nila nga Katoliko pa ko ang mga barkada na ko nga mga Katoliko di man mamansin unya usahay pangayuan nimo di mo hatag pero kini sila naman kinahanglan istoryahan mahatag man dayon. Amo lagi tong ingon nimong suuron ka. Mo to nga natingala ko unya angtod nga mas sige may guban-uban mga tumiglain nga mga lungsod ang mo inangpunay gina sila kinsay mo gasto dili mapinulakay ba pero sa ako sa una Katoliko ko mingon man sila nga ikaw gasto brad ikaw gasto ano ako ra nang utangon kato sila kay kuan man ug unsay imo ang gusto ilang ipalit nya balibad ka palitan ka bisag dili nimo gusto pato ana ko lahi ra sila espiritus Katoliko nya katong imo ang gingon nga Teopil ganiha dito na ko nainumduman nga basig ang SDA gyud ang naay gitawag og friend of God o lover of God. Di puta makaingon bro kay kanang maingon ta nga basin kauban ras kuno og daw. Kay mingon ta na bitaw kanako ganina nga unsa man day connection ang Teofilo sa tinuod nga simbahan dako kinag connection bro kay kanang giingon ni San Lucas bro wa tay laing mabasa siguro anas Biblia gawas anang Lucas 1:1 og kanang ni ang buhat 1:1 ang basahon to ni buhat 1:1 bro ha ang Biblia good very good bro
kanihin ako bro lain ko bro pag yano ka kay istoryan nako yano rasid ko pero tigbakay imong gusto magdagko ginatong ting. Bitaw bro atong tan-awon niya. Alagi buhaton uno minahal kong Teopilo. Kaning Teopilo bro, lovers of God na siya bro. Nya kinsa man ni mga lovers of God, di pud siguro ni mga pagano kay kini mga pagano wa mo to magtuog Dios. Oh. Kana day semban bro. Dili ba sa mga mangkong Adventista ang pagtuo na mo kanang iyo pagano? Sa inyong pagtuo, sa inyong pagtuo kay natural bisag ako sa Badista bro. Moingon jud ko nga pagano ning Katoliko kay natural kay di man ko Katoliko pero ang ato god is muhunat og istorya ana kinahanglan naa gid tay mga ebidensya kay lisod man kay ning sa korte na bro og magkaso ta mao bitaw ning sa debate muratang nagkaso ana naghusay tas mga butang awa na to mahusay so mo nang mo present og ebidensya kay og sa korte og sa kaso pa na nangiso kag wa kay ebidensya pwede mabali ang kaso ikaw may mapriso sa samang pagkaagi kung namutbuta di ani sa atong debate dili man ta mapriso pero delikado ta silot sa Ginoo ani. Di ba? So mo nang mingon sa inyong pagtuo. Pero how about sa mga kasaysayan? Unsa may kanani ang explanation ana? Dapat di lang ta one-sided nga sa among simbahan brad mao man ni pag-ila. Kay kami bitaw mga Katoliko di man mi one-sided nga mi base ra po na sa among simbahan o nga pagtuo. Although bisag na ami magisterium, Catechism di Catholic Church, mga Catholic dogma, nami mga libro ana pero wala mi magbase kon nami sangyawan nga kanang inunta nga dili Katoliko nga mogamit mig among libro kay self-serving man na bro, hugtag bias ana. Natural maingon jud ka nga Katoliko man na di mo nang ang kunon gyud ninyo. Pero mo nang kasagaran kami bro mogamit sa mig mga references without kanang mga references nga dili gikanamo kun dili iya sa mga kana bang gitawag nato bro og kanang non-sectarian ba nga walay siktang gidapigan mo na siya na encyclopedia, mga history book, mga dictionary mo bitaw tong naningil ko nimo ganina sa tawag nga haman nimo hang refer history book nga nagpamatuod nga kining oy wala siya kanang si Constantino may founder sa Katoliko wala jud kay mahatag na bro to tell you honestly bro mangukot na nataskas pa natong ninggahis ulo wa gyud mahatag na bro even gani ang mga historian dili kahatag ana although nay mga historian nga nagtug-an nga si Constantino ni accept sa Christianity and that Christianity nga iyang nadawat gikan pag gina sa Jerusalem nga ang founder gid na si Kristo na wala may lain base sa kasaysayan is Catholic Church man gyud. Mo bitaw nang ang uban sa inyo mga debator di man gamit og history kay di man mo amigo. Dili mo pabor sa ilang explanation ba mo nang minsan lang Biblia hay ra kita. Wala tay history hay pero kung mo pabor sa ilang baruganan mo nang mogamit sila history like for example si Jolito Daig ilam siguro kana. Nagdebatihay na mi ana Truth Church ang topic akong pamatud-an Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Letra po letra aw kanang Biblia hay ra alon wa jay referensya. Karon pag dihang nagkaduhang debate mingon na siya nga Daniel 7:25 pamatud-an ako nga Santo Papa sa Roma mo ikatumanan na Biblia referensya ningon ko niya nga adili ta anang referensya Biblia hay rata siya nga amuram kag dili Katoliko kay dili man kamo gamit og referensya himuon imong bakat ning encyclopedia o tanawara so kay ning amigo niya kay tuay ang gipangutlo ditong Inquisition katong mga kuan so ana dapat bro kwanta ba kanang consistent ta magtuon bitaw panay imong gingon nga hermeneutics kay bao ka bro kanang mga hermeneutics bro kanang ingnunta nga taas kayong panahon pagtuon ana kay naagya po'y subject about hermeneutics sa Biblia ana bro mabitaw kita nangaukaw ra gid ta og kanang hermeneutics sa Biblia ginagmay ra man atong hibaw-an dili man ni ingon dinagko kadali lang pila ra gud ni atong nibaw kanang Griego dili ako bitaw di man ko bright og Griego o kabasa Griego bro ginagmay atong nibala na tumasir sa uban nga mao ni so ako lang ni explain nimo bro balik ta sa imong gingon nga nabag-o man ko diha sa Sabadista brad actually bro daghan ko rason nga nadawat ana kanang born again number 1 jud ang born again di lang kay Sabadista brad nabag-o jud mi brad ni adto ko born again dis Katoliko pa ko sa una brad palahubog ko brad born again ako brad wa na jud ko brad di na jud ko palahubog di ko matug diskuhan bulangan di ba so
wala man magtudlo ang simbahang Katoliko nga maghubog-hubog ta, magbulang ta, mamurika tag babaye. Wala man tutudlo yan na kay there is no official teaching sa simbahan na bro. Karon kung nakita nimo sa imong barkada bro, nakita nimo sa imong barkada nga Katoliko nga mga palahubog to sugarol lang uban, ayaw kag kuyog adto kay moral kuan man na siya bro, kanang human act na siya buti pasabot ilaha ratong binuhatan. Panalitan karon ako bro, example bro ha. Panalitan ako bro, mahilig ko og kanang ingnon talang mamulang ko, moinom ko, musugal ko, tanang bisyo na anak ko bro. Unya amigo kay taha one heart ang duha. Tang nato. Bot bang ipasabot nga sa akong pagkasugarol ug pagka kining bisyoso himayi maapil pug sa akong bisyo dili man ka ma-influensyahan ako kung di ko mo-influensya nimo. Mo na nga diris Katoliko kung kakita kag palahubog ayaw kag kuyog nila. Focus lang sa imong kaugalingon uban sa Ginoo kay manghingam pa ta tong uban mahulog ta nga mukuyog kita kay og panalitan karon ma-influensyahan kasi imong barkada kay one heart kay ta. Andi kuyog pugkag panugal nako. O di mo nang maapil kag kasugarol. Pero kung di ka muuban nako, usa may labot nimo. Og panalitag na maligya gyud kog sabo kunuhay, butang ta lang. Og madakpan ko, maapil ko day kag kadakop nga one heart ang duha dili. Ako ra ning binuhatan. Imo lahi sa na. Mao na nga diri sa simbahan magbinag-o ta, magbinuotan ta. Dili kay di man relihiyon ang solusyon bro nga bubalhin ta din mabag-o ta. Tanaw bitaw tong akong giribat sa una bro. Tanaw bitaw tong giribat nako sa una nga katong 70 Adventist kadala nga nagribat ko ato sa una bro 70 Adventist bro ingon nga tawag aning mga buutan ko no. Unya ang ending ngano man ang anak gipatay man ang kaugalingong amahan. Manang di ta makaingon ba nga mga perpekto. So nasa sila yung mga daotang mga buhat sad. Sige bro, unsa may concern nimo? Kadali lang bro kay nawi customer bro. Sige. Mag-talk lang tagbalik ana unya bro. Sige. Napo ko ilakaw. Salamat.